Mga kapuso, usa sa mga patsada gayod nga water activity kaning pagsakay sa mga jet ski o pagtuyok-tuyok sa karagatan. Apan sa Pagadian City, napakita sa usa ka barangay captain ang iyang creativity. Sanglit naghimo siya og kaugalingon niyang jet ski nga mao na sab ang ginahimo sa uban karon. Atong makauban si Barangay White Beach Captain Ray Rabanos sa Pagadian City. Sir Ray, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home with Jamay Regional TV. Kamusta ka karon? Maayo raman Sir Sai, o maayong good morning sa tanan. Kap, unang-una, unsa ba ang storya nga nung nasugdan nimo ang paghimo og kaugalingon nga jet ski? Una-una na ni Sir, labot sa COVID, dili man mi makalayo sa syudad, dahil gini diri sa among barangay na gini sa tungas dagat. So ako una-una nga, himo ka kong service nga forma og jet ski. So nakapalit man ko buti, so gipurma na mo. Tabang ko sa mong silingan, sa mong panday, antod nga wala na ko rabahan nga. Indot tayo kay daghaman. Primero, daghan yung musaway nga, ay maot mo na, kanugan. Kita na nila antod nga nibong, ito na nga, nimbilid na nga, ay gina mo gibuhat ka. Asa sab ka, nakakuha og inspirasyon og ideya nga magmugna niini. O akong kuha inspirasyon Sir, sa pamilya, sa among barangay, sa among syudad nga lahi po sa uban nga jet ski kaya ang uban mahal man kayo, so kini affordable na makapalit ang uban, kasakay, hindi po pa bangan kasi dahil tabang po sa ekonomiya sa pamilya. Unsa-unsa pud ba ang mga materyales nga inyong gamit, sir, sa paggama ninyo sa mga jet ski? Ang among gigamit Sir, kuan plywood, dayon epoxy, unsi, yun ang among makina karon nag-hybrid na, namalit niyo og makina sa motor, among gitaon, so dili na lisod sakyan sa mga babayi, sa mga bata, sa mga tigulang, kay start na dili na hinanglang nga mangusog ka. So start na lang mo push button, so pwede na siyang mudagan. Enjoy ka na pag suloy-suloy sa tibok karagatan. Unsa pud ba kadugay ang paghimo sa usa ka jet ski cup? Puti yun, mudagan pag mga 3 weeks to 1 month ang isa ka buhok. Weekend kay pagbawog, inanay po siya pag mo pag papilit kay huwag mo pong diretsohon, mabalik po yun. Nanglan yun og challenge ba, neither give up yun. Failure karon, padayon sa unahan. Nahimo na pud ba kining livelihood sa mga residente sa lugar? Una-una Sir, kini akong gihimo karon. Dako kay gikatabang sa among mga sakop ko diri kay kani nagi koy tulo ka pamilya nga ore among gikungaan og kuan. Ikam pagdagan gyud Sir kay di lahi man ako sila mo panday katong isa mo pintal, isa mo welding. So nakatabang tugog sa dako sa mga silingan diri nga napoy mga talent. Kap, ginabaligya pud ba ninyo ang inyong mga namugna nga jet ski? O Sir, nalinyan po sa Basilan Province, ni Ma'am Ahmad. Naman siya represent ako doon sa Basilan Province. Nalinan ko 2 ka buhok. Sa Lanao del Norte to, Bilsor. Nalinan ko 2. Sa Tukuran Beach, nalinan po may isa. Kung sa Kapandayan ako, nalinan po sa Sindangan. Ito, na yun kay yun sa among sakripisyo nga ako na nakita po na mong kuhan ng bunga sa akong plano. Ug tagpila pud ba ang usa ka jet ski cup? Sa pagkaroon Sir, dagang ning kuhan ako ning buhok nga mag-try mo para sila, so ay basta ng mga 20 na hangyo po. So dili mo kay problema sa makina kay kung mudaot dali rayuhon kay mikan kinara sa motor dira puri-puri. Pwede pud ba pakisaysay, sir, kung unsaon ang sakto nga paggamit sa mong improvised jet ski? Ug pila pud ba ang capacity ug kakusog sa pagdaga niini? Ang capacity na ni Sir mosulod ni og duha, indot duha. Idirda ko ang isa o gamay mo drive. Pwede pong isa. Tapos ang iyang dagan dili nyo kay kusog nasa mga 40 pataas.
sip na ka kay yung katumba nimo murag tuloy na mo tumbang ini kay kilapad naman namo dahil ngayon pala wala sa ilalom. So kung asa ka malabay dili man sa mo paingon nimo. Kap, mensahe nimo sa mga susama nimo nga mga inventor. Ang mensahe na ko sa mga parehapon na ko nga inventor o ginani o sigunsa man basta sa lang akong storya ninyo nga never give up. Failure man taron padayon every mistake there is one good nga padayon dito sa unahan. Daghang salamat White Beach Barangay Captain Ray Rabanos sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug padayon sa paglambo, sir. Salamat po. Chillax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.